Radyo natin quick break! O Paulo, unsay in English sa sing-sing sa tulo ka hari? Sing-sing sa tulo ka hari, aring king-king-king. Radyo natin quick break! May tulo ka kumpare nga pulos may asawa. Katong buntis pa akong misis, pre, hilig mo tanaw og Lord of the Rings, the Twin Towers. Pagpanganak, kaluha. Ang misis pud nako, pre, hilig mo tanaw og the Three Musketeers. Pagpanganak, triplets. Si Pari 3 ang wala nagtingog, naguol, o gipangutana. Pari 3. Maon lagi ni pre, buntis akong asawa ron. Nya, hilig kayo mo tanaw og 300. Radyo natin quick break! May tulo ka kumpare nga pulos may asawa. Katong buntis pa akong misis, pre, hilig mo tanaw og Lord of the Rings, the Twin Towers. Pagpanganak, kaluha. Ang misis pud nako, pre, hilig mo tanaw og the Three Musketeers. Pagpanganak, triplets. Si Pari 3 ang wala nagtingog, naguol, o gipangutana. Pari 3. Maon lagi ni pre, buntis akong asawa ron. Nya, hilig kayo mo tanaw og 300. Radyo natin quick break! Kuya, tinuod to na ang gingon ni father nga ang tawag gikan sabog, ug sabog gihapon kita paingon. Oo, tinuod na. Nga naman. Kung mao na kuya, silhiga tong abog ilam sa kama, basin nyag mahimo na tong tao. Radyo natin quick break! Mga pulong nito makloy. Mga pulong nito makloy. Anhin mo pa ang damo kung patay na ang... Adik, adik. Radyo natin quick break! Advisory. Tay, adto na ko sa school. O anak, pag-amping ha. Salamat, nabuta na jud taon ning akong anak. Unya, unsa na to akong isulti nimo? Kung magkilat, Manguros. kung magdugdog, Sibog. kung mag-uwan. Dagan. Very good. Balik ako no be. Kung magkilat, manguros. Kung magdugdog, musibog. Kung maguwan, magdagan-dagan. Magpasinguwan. Di mo sulod sa eskulahan, aron ni guli, mabunalan. Radyo natin quick break! Most surveys say that so many people die because of alcohol, but they never mentioned how many were born because of it. Radyo natin quick break! A large signboard says, alcohol kills slowly. Nakitaan sa hubog. So what? Kinsa may nagdali? Mayon tag it kills fast kay makuyawan ta? Radyo natin quick break! O Paulo, pila ka buok ang star sa American flag? Ako na lang pirmi ma'am, ang star sa American flag. Daghan. Radyo natin quick break! Anniversary gift. Han, unsay imong gift nako sa atong silver anniversary? Dadon ka sa Amerika. Wow, ka-sweet jud. Sa atong golden anniversary, Kuhaon na ta ka didto. Radyo natin quick break! Okay, class. Give me an example of a complete sentence. Paulo. life is wonderful if you know how to live. Very good sentence, Paulo. How about you, Janelle? Ma'am, mother bake a cake. Unsa to? Unay lain? Wala kay laing sentence nga nahibawan? Naa ma'am, mother bake another cake.
Radyo natin, quick break! Tagalog, nidool sa usa ka veterinarian. Dok, patamlay yung aso ko. Tagig anti-stress, Baka maulol. hatagig anti-rabies. Nangihina eh. Ay, sige, yung antay na lang. Antay? Anong antay? Antayin mong mamatay. Radyo natin, quick break! Gawa sa restaurant, sa signboard nakasuwat. Libre kaon ayaw kabalaka imong apo ang mabayad. Og misulod siguro, ni order kutob sa iyang gusto. Human kaon, gisok na siya sa waiter. Bayad sir, ang tanan 3,583, apil na sa toothpick og tubig. Unsa ka? Di ba, ingon nga ako apo mabayad. Unya nga nung kadako man aning. Tinuod na sir, pero ikaw bayay mo bayad sa gikaon sa imong apuhan. Kataonan. Radyo natin, quick break! Hold up, hold up! Ikaw nasad? Katulo na nini mong hold up sa ako karon tuig gada. Ingon ana jud na brad. Ariglahon ang mga good customers. Radyo natin, quick break! The 11th commandment. Do not eat salt because salt is a sin. Radyo natin, quick break! Pick up line. Aswang ka ba? Bakit? Anong bakit? Aminin mo na. Radyo natin, quick break! Ato ba nga ra ko? Dili ko. Ato ba nga lagi ko? Dili lagi ko. Ato ba nga gani ko? Dili dahi ko. Ngano man kung maglagot ka nako muntalikod man ka? Bayot ka? May bayot dahi nga makagusto og babay. Ato ba nga lang gani ko? Unya na lang kay mawagtang akong kalagot kung makit-anta ka. Radyo natin, quick break! O Paulo, unsay in English sa sing-sing sa tulo ka hari? Sing-sing sa tulo ka hari, aring king king king.